Oh, di ba? Dako na eh kung imo na yung darohon dako kay ni. Di ba? Oh. Kay darohan man is una gud diri ah. Oh. Ana man pud kay ulingan. Ang imong mga pinutol ito, sus daghan pa man kay ulingonon. Mahal ba yan sa kurs uling? Labi na kay daghan kay bista umabot. Kay ang sako siguro 300 na. 350 ang kuha dire. Anan. Sumo nila ulingan guys. Ayan oh. Oh, lugar mo ka. Trabahoan eh. Oh. Amo to imong payag to sa babaw. Libon lagi. Lasang na gyud diha no. Sa una na anak mo ko diha magtugwayas kabaw, baka karon di naman puro naman mga kahoy. Wa na ang mga lubi nilang ya nating diha nga kuan na, matay na. So. Tumba po siguro sa bagyo no. So. Oo, na naman day mga lubi. Paano mo nakapil sa DNR? O sa DE? Kanang pagbinhi? Wa sabot. Oh. Hindi mo na. Wa pagito ning lubihaw kani dali ra kay ning bunga, kani nas patag. Kaya oh. Ampaw na. Oh, yun. Wala mo na mo ni diri adapita guys agihana na mo sa una. Kana ay. Kaya mo na mo agihanan. Karon di na magian kay bakilid na nga lumpag na no. So di na friends andito amo sa kay na kuan man. Naigo pas buha kanang buhaw eh. Hasa? Ada igo pero di kada ko. Kano sa man na igo? Ato pa dugay na no. Oh? Igo ada. So kinin diri dapita guys, diri gid mi nagdako aning dapita gyud. Diri mi subay-subay ani gid mi dinhi mag-agian ning lugraha. Sa una kana agihanan man na diha. Sa una karon wa na. May mga bahay daghan kay nang bahay da sa una. Kare diri kang Gilang Gingging, kang nating, kang kisa to ditong usa dito. Kato ditong bahay tapos akong apuhan, ilang tsukuring, ilang imrita, amua dito guys. Oo, silang isoy. Anong isoy, daghan kay na dihang balay sa una kana dihang mga kalibunan na guys. Oo, dinhi mi nagpuyo, dinhi gid mi nagdako aning lugar ha. Ang sitio Ilihan. Sa friends now. Diri mi nagtubo gyud. Nalagay kay kadugayan na kuan man. Kadugayan ng mga tawo mangita am gyud og asa dapit. Di na to mahibaw-an gyud nga makaingon ta nga kaning lugar ha, diri na gyud ta mag lifetime. Kaya kay mga inherasyon god kay maustro man. No? May gani ikaw ra gyud nagpabilin diri no. Ikaw ra gyud sa mo ni siya bugtong nahabilin gyud diri ning lugar ha. 54 na po kakatuig na puyo aning lugar ha. Biruin niyo guys. 54 na siya katuig na puyo diri. Siya rang usa nagpabilin ang uban ng lugsong gyud. Oh. Nangamatay na lang ang mga katigulangan na mo diri, mga upuhan, mga ginikanan nangamatay na lang. Ayan. Oy. Sakto kay ni mo darohon gyud friends. Pero bartig yung kahiane kay ang mga gamot. Ako pala friends ako sa baulon. Oh, baulon sa kana usa nimo kanon kay di man na magsilbi kay imo nang kuanon, di man na magsilbi og imong darohon. Kay buhi pa mga gamot ana, maigo las daro ha na. Kali dire pwede darohon nimo kay patag man wa man mga kahoy. Pero wa pa. Primero pa man din nimo. Ang ideya nimo anay price dili mais imong itanom. Mga kuan. Mga utanon, di atsal, sili. Kaya sili din dapita, kusog yung kayo, daghan kayo ni din kuan. Tanuman nimo iganid nimo, pero mo lagi ang mga parago mo kuan og di nimo bantayan. Kusog kay mukaw ng parago anang sili ay. Oh, kita ko diha katuning ngadto ko dito sa may buho. Tung una ato dugay na pod, mga duha una katuig usa ko nakakuan. Naman to dihay baol, des patag. Aw kana mo kuan pero horot sa parago lagay.
Pero style na friend, pwede ra na nimo lang kuban og kanang nakay nga net bitaw. Kanang tabunan. oh bisag dili mo tabunan imong bang payag-payagan. Dili sila makaduol. Okay na may kuwan. Oh, mga sili oh. Sili. Ang kana ina sa baba na kay. Na kay sili mga sa gatos kapunuan, mga kwarta na. Oh na. Pero murag dagan akan sili ha, murag na sa 28 ka punuan. Naan? Mo harvest mo na 2 kilo. Ah, kwarta na, tag 250 kilo. O di, na kay 750. Eh kung kada semana, kada duha ka semana mag-harvest ka, di libre yung bugas. Oh, kada semana, di libre yung bugas. Kada Miyerkules ka mag-harvest. Kaya daghan mo kayong palit ng lungsod. Kaya ilaw mo ng kuan-kuanon. Nguban, sa kwasuka, kinilaw. Nindot mo kung naisili, basta kaon kang naisili. Yung dapita dira guys, muna ang yuta sa mga apuhan. Niya, sa kadugayas panahon, ibaligya po dito siyang anak ko, inay has friends. Tapos lubi ay. Ayan. Has oh. Nahas punuan. Muna has nga, kuan. Ha? Halulokay na, di man wa man na, di man na binumunos nga. Na, has guys na kulibid oh. Ayan. Di na siya mga kuan. Di man na bimunos. Kanang mga kobra. O delikado. Wow, lagi din ng bayan dumi. Libo naman. Wala dito tungas-tungas duming kay dire. Yang bayaw. So kaning yuta dire guys. Yuta ni sa mga apuhan niya tapos gibaligya nga to sigsoon sa akong mama. Sila kapalit karon. Ang igsoon sa akong mama, gibaligya po nga to sa akong igsoon. So ako igsoon na mo'y tagyaan diri guys. Ini nga yuta. Puno sa kuwan. Pero libon kayo. Ingon ako pag umangkon ako nagdako kay sawa diri, nga mura nag 1.5 kadakon ang lawa sa sawa. Ha? Diha kuno may kawayan yung lakit eh. Oh. Sumo ni diri guys. So kaning yuta, sikbit pud mi sa mong yuta. No? Kaning friends, pagkaon is baka. Kana. Pagkaon is baka kabaw. Mo na say kuan panganan ng kuan sa sagbuta kahuya. Sa ni panganan niya. Vitamins na indot kay nas pagkaos baka kabaw. Oh, mo na gi kuan sa ni pang. Mo na gitaron dumi. Oh, indot kay na pagkaos baka, kanding. Mo ni pagkaos mga hayop. Usabri panganan ay. Baligya na. Oh. Murag tagatos ang sanga na. O ka na bang igo seedlings ba? Tanong man ni siya. Kining Madre de Cacao. Madre Cacao. O Madre de Cacao. Oh, live tong kawate. Alay matong kawate kani si Madre de Cacao. Kauno ni baka friends. Oh, kumpais kanding, baka, kabaw, kabayo. Kana siya nga tanom. Ay kay nagtanom siya ani. Mora puning duha ka punuan o tulo. Oo. O mo iya siguro ni para ganon. Pwede man ni. Ilawas. Oo, sang na. Imo ra nang mura ra og nag seedlings pod. Ibugsok. Oh, ibugsok nimo imong kuan. Pwede ra na imo isod sa nimo og kanang isod nimo og kanang plastic. Nga imong bisbisan hantod nimo sanga. Pagkita nimo nga medyo dagko ng sanga, tanom na nimo. Oh, kahoy na. Oh, pwede na mo na kasagaran gamit sa kuan. Daghan jud siya tanom na yan guys. Oh. Oh. Mo na yang kuan, wasig na mora siguro ni dire. Kay duol mo gud tubig, dali ra pag sa Libya. Libon da eh. Libo naman sa una diri itong tungas may limpyo man eh. Karon libo na ba? So, to ara mas Manila ko no, balik ko adto to sa usa to. Australia. Balik ko na sa Singapore ba to? Wala. Tas away bunga lobe. Saka na itong pagbagyo. Nga tuldag no? Turok. Ang nga katong unang sa pabagyo siya. May daghang putos. Ya. Bagyo. Tuldag.
Sabay naghanag nga sagdag ko na sama ana kada ko. Nga taga. So dinhi mo ra ni dinhi kani iyang yuta na kamerita kare dire mo na iyang bahin sa mua guys. So napalabi gali na ako pagbahin siya mo'y dako. Sa tanan na mo magsuon siya mo'y dako og bahin. Dako ni siya og bahin. Yan. Pero mo lagi. Oh, kani mo yutlanan. Oh, ngadto. Mo na yutlanan ngadto. Ya kapos nga ri ngadto. Ya adto. Dako niya amo, ang iha kontra sa amo. Kuha. Kuha gamay ra man ako. O Nakaagi pre sa atong bagi pre. o nangataltag gid mga putot sa lubi no. Daghan-daghan nakatalak ko. Agi sa atong bagi mo. Pakakuha baka tag 150 na nato lubi no. So na malay mga bunga pero mga buhi pa lagi. Di nga to mangpaturkon, paturukon man. Turok ka na. Turok na buhi ka. Ha? Turok na buhi. Di kung kana bang hapit na gyud malaya mo atong kuhaon kanang uga na gyud kayo og kuan ba kay og oh kay og di pud uga di man moturok. Di ay, daot na. Daot man. Lata ra mo na sa. Gapon ta, gapon. Gapon sa maalaw. Kung mahadlok kung suroy-suroy gud og kanina libon kay basing nay kuan. Has. Aron dagan pud hinon ng mga has ginoon. Hadlok na. Basta di lang nimo maapakan ng iyang tiil, daga na siya. Kung matumba nimo ng iyang tiil, usapan na mo balikis na nimo. Mura ba sa iring patumban gali nimo ikog sa iring, panghiton din ka. So libo na kay guys. Mo din aw yuta mo ning di pa tuig-tuig po ko usa mo. Usa matunga so balik dire. Kani din dapita og tugwaya ni baka so nindot kay ni. Pero di lang po ka diri pwede magtugway kay basig hiluan eh. Sprayhan eh na. Matay itong hayop. Okay, wa naman ito. Hawa na din no. Wala. Di mapatugoyan. Di gini patugwayan. Mana sa libon. Oh. Napalit na sa sagay. Ano tugoyan na tinay kan amis ka. Bakaw. Mau yun. Babaw. Paano bantayan? Hindi ko bantayan na. So yan na guys. Yeah, good. So mura din akong yuta guys oh. 30 kalibon. Para ba yung mga bungon? Yan. Ay mga bungon. Yan. Ay mangga. Kani siya paho ni. Oh. Pang mangga din ni. Abo dyan citrus na pa kay bunga. Ha? Namatay na dire ang usa? Uy. Uy, namatay gani diha. Buhi man sa babaw. Daghan na magbunga. Daghan lagi bunga no. Pero mga buhi. Buhi lagi. Bunga. Ha? So, namatay si citrus diri ah. Ini masak buta pre. Kani usa ning siya sagbuta mo yun. Mana nakapatay ni. Oh, na may mga laya. Ay. Tagsa.